Tegelas gawa ani. Uy, kailangan magid ako mangayog sorry ka Clytie ba to nahitabo tong niagi. Clytie. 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 Ay. Clytie. Asa si Clytie? Clytie. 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 Unsa man? Ay kaning puyi ta magstoryang duha. Para asa? Aga nang gawa sa suportahan bi para formal nga magstoryahan na ita ba? Sige, magawas ra ko. O sige ha. Clytie. Asa man ang istorya na ho? Ngayon lang ta kog sorry itong nahitabo tong niagi. Asa adto katong gihimo nimo ang kuya og staff toy? Oh, kaya pa ko nagtuo ba nga imo daytong kuya kay si Paploy may nag-ingon sa kuha nga stop toy daw to siya. Sus katurang problema ha. Okay ra maguto na ho. Ang si kuya laman nasuko jud kaayo nimo. Lagi masabtan na pud lagi nako Clytie kay ako mugod siyang gibinuangan. Dili na maog rason. Saman. Ang rason kay nakadungog siya nga niingon ka nga ay mo kong tiradahan. Kibabuya ka nga si kuya di ganahan nga mag-uyab-uyab ko. Ha? Ayaw. Kay buhat ka nga si kuya ron. Init na kay tugdugo nimo. Ang ayaw sa pagtampay diri at kasakal. Lakaw na. Lakaw na ka. Kay basi masakpan pa ang kuya na pala'y mahitabo nimo. Kaya what if mag-explain na lang kaya ko niya? Di na gito mo sakit si kuya. May maglakaw na lang ka. Di, mo explain lang ko tarong. Kanya ako mag-away mo. Bantay lang itong tawanan na mo. Balik to diri. Impas dito sa kuha. Putig kamay niya. Ano po ng laki ni Clytie? Ako ang man sa istoryahon og tarong aron masabtan jud niya. Ayaw na lang lagi para iwas tagubot diri. Di lagi, ako hagi ko mo-explain ang tarong. Tuara, oras kuya oh. Clytie! Karoon lang ka. Patay mo na. Wala lagi. Karaan ba yan ang buksingero si kuya? Nabunog dyan ka. Takaw na. Dili Clytie. Tinuod ko nga lalaki. Tubangon ako ni nga problema. Asog nagbinatasan si kuya oh. Ikaw na. Gay, pistot! Dati, dagma. Dali lang. Ya. Okay lang ka. Okay na ko. Ayaw ko kuya-kuya ha. Puti ka may ikaw pa gitabangan, ikaw pa isog. Isog man jud ko sa una pa. Unsa man, pabukbuk ka. Isog lang yung di pa lang ka kuya, lami ka kasi karan. Unsa imong giistorya-istorya diha? Pagkulatan jud ka sa kuha ha. Dati, unsa man ni, Kung Fu Penguin. Kung kukwingwin diha ha. Ayaw. Wala, nagkagubot na dyan silang dama. Ah! Ayaw. Wa man di ka abo. Ha? Kaya di man maabot eh. Ang buyay ko. Ya, sorry na. Wa man ako tuyo ba? Ah, dili di ka madalang kinumo ha. Oo, sa rumoy buhatan mo. Saro kining bunal di ni kabot si mo ha. Galas gaw ayaw ya, mabunalan ni ko ana. Patay, nagkubot, nagbunaw si kuya. Ayaw niya ba? Ah, wala ayaw. Saro di ka madutna na ni. Saan to? Atay, kabugat niya akong gidala. Wa ma masikiti. Bugat pa din nga murag tukog naman na ba? Kaloko na kay ka sa kuha ba? Tawgon ako akong isuon be. Bro! Puti kamay, nanawag man si bro. Sa yung ani ni, Bersensi ni. Puti kamay. Kuya na po din ni Clytie. Na, nigawas na pa ang kuya nga pinakamaas sa tanan. Sa kayo problema diri ha? Di ara akong bro. Ali bro, di nagpabadlong dire. Nangitap di ko problema diri ang patoko. Hindi ka kupot rin bro. Ali ara ko dire bro. Saman bro. Kini siya ba? Nanguyab ni sa tong igsuon. Puti kamay, sure ka bro? Oh bro, akong nadunggan, iha daw ng birahan. Unya, wala mong gamitag bagbuksay. Akong gigamitan pero dili ko kaabot. Imo lang gibunalan. Gibunalan ako pero dili masakitan. Taas ka ha? Bro, may pag mag-transform tani. Puti kamay mo transform. Sige na bro, plaster na. Sige bro. Sige na bro, patong na. Saman, pantay naman dito ta. Aya, di ko gusto samok ya ba?
hinlo man intensyon ako sa inyong manggod. Di na tayo mag-away abi, kaya ako'y regalo sa inyo ha. Birahin na bro. Regalo, unsa man na? Tuwara oh! Chika. Hi mga pugi! Bro, ako na ha. Ito ako na. Ako na. Unsa imo ha? Ako lagi na. Ako na. Ako wala na. Ako ba? Nag-away ng duwa. Ay, budlay kung gwapa ka kay ginaawayan ka nila ba? Ako wala na. Ah, sige, pagbundog mo dra kay imong mangod akong tradahan. Awa mo ni bro karon mo ha. Ano na? Ayaw la. Ano nag-away mo mong duha? May panangatog mo, may chance mo manobo. Ayaw na.